Okay. Wala nato giwali ang balaod sa Ginoo, gumikan kay nagtuo ta nga buhaton sa mga tawo ang balaod first hangtod sa Ten Commandments aron sila maluwas. No, dili na mo'y purpose sa balaod. Ang giingon sa Biblia kinahanglan iwali nato ang balaod aron ipahibalo sa mga tawo nga sila makasasala. Kay kung dili gayud kumprontahon sa balaod ang mga katawhan, murag buutanan gayud kayo sila sa ilang kaugalingon, magtuo gyud sila nga sa ilang pagkabuutan mahimo nilang kitaon ang pabor sa Ginoo sa kaluwasan. So atong tun-an karon ang mahitungod sa balaod sa atong buhi nga Dios. Now ang atong tumong niini ang atong objective mga kaigsuonan aron mahatagan og katin-awan ang kalabutan sa tawo sa balaod sa Dios. Unsa gayoy kalabutan sa mga katawhan sa balaod sa Dios? Ang Dios ang nagbuhat kanato ug ang Dios isip magbubuhat aduna siya'y katungod nga mohatag og balaod nga atong sundon. Wala gyud tay katungod nga mobalibad sa atong buhi nga Dios. Ang ato ang katungdanan nga atong sundon ang atong buhi nga Ginoo. So ikaduhang objective aron masabtan sa matag usa ang kahimtang nato atubangan sa Dios. Again, sumala sa akong giingon kaganina, kung ang tawo dili gayud ma-expose sa balaod sa Ginoo, murag nindot kayo iyang pamati. Murag yun og butanan kay siya sa iyang kaugalingon, yung moingon siya nga ang Ginoo nay bahala sa ako, basta ako nagtinarong ko sa akong kinabuhi. Pero kung i-confront siya sa tinuod gayud nga unod sa balaod sa Ginoo, ang bugtong konklusyon nga iyang mabatunan mao nga makasasala gyud ko. Nahailalom gyud ko sa tunglo sa Ginoo. So maalarma na siya ug magdali-dali siya og dangop sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pangutana niini mga kaigsuonan, nganong dunay balaod ang tanang nasod? Diri sa Pilipinas, nganong dunay balaod ang tanang nasod? Nganong walay nasod nga walay balaod? Unsa may tawag anang nasod nga walay balaod? Ate Joy, sa law, say tawag anang nasod nga walay balaod, it starts with letter A. Kung wala ko masipyat ha. Anarchy. O anarchy. 'Di ba? Ang anarchy, no law, walay balaod. So, nganong ang tanang nasod dunay balaod? Well, aron makabaton og kahapsay ang pagkinabuhi, 'di ba? Sulod sa komunidad o sa bisan unsang kahugpungan. Kung walay balaod, walay kahapsay. Unya kay ang gingharian sa Ginoo, gingharian biya na sa Ginoo. Siya ang Dios sa kahapsay. Mo nga gahatag gyud siya og balaod ug dili man pud ka moingon nga nganong doon na pa man gyud balaod, wa biya ko ganahan ng balaod sa Pilipinas. Ay wa jud kay mahimo. The fact nga gipakatawo ka diri sa Pilipinas regardless whether you like the law of the Philippines or not, the fact that you are here, you are bound to obey the law of the Philippines. So, kung ato-apo ka sa Amerika, wala na jud kay mahimo bisan pag di ka ganahan sa balaod sa Amerika, you have to abide by the law of the United States. Gawas na lang kung ang balaod sa yuta supak sa balaod sa Ginoo. So ang balaod sa Ginoo gyud may atong tumanon. Pareha ng LGBTQ nga gi-legalize na sa Amerika, same-sex marriage. So supako nato ang balaod sa yuta ug tumanon nato ang balaod sa Dios, gumikan kay inferior ang balaod sa yuta ug mulabaw gayud ang balaod sa Dios. But other than that, nganong dunay balaod ang tanang nasod aron makabaton og kahapsay ang pagkinabuhi sulod sa komunidad o sa bisan unsang kahugpungan. Now, kung adunay pagsupak sa balaod, unsa may provision sa balaod aron silutan ang tanang musupak niini. Sorry for the wrong spelling, i-edit na ko na unya. Aron silutan ang tanang musupak niini. Timan-i kini mga kahigalaan, Bisaya na jud kaini sa nga tanan, ako ipadala sa inyo ang slide unya kay mo na inyo itudlo ugma. Timan-i, kung ang balaod walay bugti nga silot, halos walay kalainan sa kung wala nalay balaod. 'Di ba? Kung walay ngipon ang balaod, walay bugti nga silot, ay murag wala po'y balaod na. Walay kalainan sa kung walay balaod. Ang tanang balaod do na gayoy bugti nga silot. Mo gani nga diri sa Pilipinas,
Daghan kaayong mga law breakers gumikan kay walay ngipon ang atoang balaod sa Pilipinas halos. Ug kung doon na may ngipon, ang mga Pilipino mahilig magpalusot. Nabasa ninyo sa balita tong dunay artista nga murag nagka-violate og traffic sa Manila. Ya dakpo na unta sila sa pulis. Pagtan-aw sa pulis nga artista di ay nagpa-selfie ang pulis. Unya na-quits. So bisan pa ang artista natingala, we wonder that really worked diri sa Pilipinas. So mahilig ang mga Pilipino magpalusot. Walay ngipon ang balaod munang daghang law breakers diri sa Pilipinas. Pero atubangan sa Ginoo dunay ngipon ang balaod sa Dios. Pinahanglang masabtan kini sa mga katawhan nga ang balaod sa Ginoo dunay ngipon. Kung gisupak nato ang balaod sa Dios, nahailalom kita sa iyang tunglo ug kapungot. Now, muadto kita sa moral nga balaod sa Dios. Nganong giapliduhan nato nig moral? Gumikan kay sa daang tugon, dunay ceremonial law, duna po'y civil law. Ang ceremonial law wala na sa atong kapanahunan karon. Napapas na kana pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo ang ceremonial law. Kung manghugas silang mga kamot, daghan silang mga ritual, napapas na. Ang judicial law, balaod ka na sa nasod sa Israel, nawala na. Pero ang moral nga balaod sa Ginoo, nga gisummarize sa Ten Commandments, ang moral nga balaod sa Ginoo nagpabilin. Tungod kay ang moral nga balaod sa Ginoo nagreflect kana sa balaan nga kinaiya sa Dios. So kumuingon ang uban nga mga grupo nga ngano man mo diha sa One Voice Christian Fellowship nganong sa Herald of Grace nagwali manghapon mo sa balaod sa Ginoo. Di ba sa Old Testament ra na awa nila masabti. Sa Old Testament ra tong mga ceremonial law, katong mga judicial law, pero ang moral nga balaod sa Ginoo kinaiya na sa Ginoo, pagkabalaan sa Ginoo ang gipakita sa moral sa tanang henerasyon ang moral nga balaod sa Ginoo nga gisummarize sa napulo kasugo sa atong buhi nga Dios. Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 13. Ang giingon dinhi, "O gipahayag niya kaninyo ang iyang kasabutan o gisugo kamo niya sa pagtuman niini sa ato pa sa napulo kasugo nga gisulat niya sa duha ka papan nga bato." Kinsa ang gasulat sa ceremonial law, mga kaigsunan? Kinsa ang gasulat? Si Moses, di ba? Gidikta sa Ginoo. Kinsa ang gasulat sa judicial law? Ang Ginoo ang gasulat. No. Judicial law, si Moses gihapon ang gasulat. Pero kinsa ang gasulat sa moral nga balaod? Kinsang handwriting? Handwriting of God. Nakita ninyo ang kalainan? Kapila gisulat sa Ginoo sa papan sa bato ang balaod? Kapila? Namoy idea? Sige, punita ang microphone. Kapila gisulat sa Ginoo ang Ten Commandments sa papan sa bato? Kisay hintubag? Kaduha, Pastor. Kaduha. Gumikan kay gidugmok man to ni Moses atong pilmero kay nasuko siya nga gasimba sila sa baka. Nga estatwa sa kalagot ni Moses, sa kasuko ni Moses, gibundak niya ang bato, ang Ten Commandments, nadugmok. So napildi ang Ginoo? Wala. Gisugo sa Ginoo si Moses og pagkuha og lain na usab nga papan nga bato ug misaka og utro si Moses sa bukid ug isulat sa Ginoo pag-usab ang Ten Commandments sa papan nga bato. Nakuha nato. So dunay kalainan kay ang ceremonial law ug ang judicial law si Moses ang gasulat ni adto handwriting of Moses upon the revelation of God. Pero ang Ten Commandments, ang moral nga balaod sa Ginoo, handwriting sa Ginoo. O gumikan kay handwriting sa Ginoo, di gyud na mapapas mga kaigsunan. So ayaw mugtuo ni ining mga grupo nga ang tawag dispensationalist. Kasagara sa mga Baptist, dispensationalist. Ayaw mugtuo kay nga muingon sila nga wala na ta nahiilalom sa balaod karon, nahiilalom na ta sa grasya, as if ang grasya supak sa balaod, as if opposite ang grasya sa balaod. Ang balaod mao ang
balaan nga kinaiya sa Ginoo, ang grasya mo'y maghatag kanato og katakos nga mosunod sa balaod sa Ginoo, ug ang grasya mo'y naghatag og provision aron mapasaylo ta gumikan sa atong pagsupak sa balaod sa Ginoo. So wala nagkasumpaki ang grasya ug ang balaod, mga kaigsuonan. Okay, next nga bullet. Sundi sa inyong mga mata kay Bisaya ra ba jud kaini sa nga tanan. Ingon nga mga binuhat sa Dios. Ingon nga mga binuhat sa Dios, kita adunay tulubagon sa Dios. Dili lamang kita ubos sa iyang mga balaod nga nagdumala sa pisikal nga universo sama sa balaod sa gravity. Apan kita ubos usab sa iyang moral nga balaod. Wala nato gipili nga mahimong iyang mga sakop. Wala nato gipili nga mahimong iyang mga sakop. Apan kana dili makapausab sa atong tulubagon ngadto kaniya. Siya ang Dios ug kita iyang mga binuhat, busa nahailalom kita sa iyang pagbulutan. Now, unsa man ang suma total sa balaod sa Dios? Ang balaod sa Ginoo nabahin sa duha, two tablets of stone. Una is love God, kaduha love neighbor. Diba? Gisamaray sa Ginoo ang 10 commandments into two. Love the Lord. Narabay mga grupo nga moingon nga nawala na daw ang 10 commandments, gipulihan na og duha. Hag-as. Ang 10 commandments gisamaray sa Ginoo sa duha. Love the Lord your God and then love neighbor. Now, higugma ang Dios sa labaw sa tanan. Muna ang first summary. Unsaon man nato paghigugma sa Dios labaw sa tanan? Pinaagi sa first commandment. Unang sugo, walay laing Dios gawas kanako. You shall have no other gods before me. So, walay kompetensya ang atong Dios dapat. Loyalty to God ang gipangayo sa Ginoo. Kung gihigugma nato ang Dios, loyal kita kaniya. Ikaduhang sugo, unsaon nato paghigugma ang Ginoo? That is the first tablet of stone. Ayaw pagluhod sa bisan unsang larawan. So, ang pagsimba di ay nga gipangayo sa Ginoo, espiritual nga pagsimba. Ang gisugo sa Ginoo, espiritual nga pagsimba. Namoy Biblia diha, pakiabli sa John chapter 4, verse 23 hangtod sa 24. Pakibasa. Espiritual nga pagsimba, but pasabot, walay larawan nga giatubang. Espiritual, but pasabot, walay makita. Kay ang Dios Espiritu ug ang tanang musimba kaniya, kinahanglang magsimba sa Espiritu ug kamatuoran. Pakibasa, John chapter 4, verse 23 and 24. 23 and 24. Oo. Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth, for they are the kind of worshippers the Father seeks. God is spirit, and his worshippers must worship in spirit and in truth. Okay, di ba doon giingon sa verse 23 nga true worshippers? True worshippers. So, kung dunay true worshippers, dunay false worshipper. Di ba? Kung dunay true worshipper, dunay false worshipper. Ug unsa man ang description sa true worshipper? Ang true worshipper will worship the Father in spirit and in truth, sa espiritu ug kamatuoran. Ug ang gipasabot sa verse 24, ang Dios espiritu ug ang tanang magsimba kaniha kinahanglan, di ba? Must. Ang giingon diha, must. So, dili gyud na siya option. Kinahanglang magsimba sa espiritu ug kamatuoran. Ang pagsimba nato sa Dios, mga kaigsunan, espiritual nga pagsimba, dili physical. Dili nato insultuhon ang Ginoo nga dili makita, ang Ginoo nga mahimayaon kay sa nga tanan, dili nato insultuhon pinaagi sa pagrepresentar og mga larawan nga inukit nga gibuhat gihulma lamang sa kamot sa tawo. Isaiah chapter 18 verse Isaiah chapter 40 verse 18. Paki-take down notes lang sa mga bersikulo ha kay muna inyo ang paambit ug maidugang sa leksyon. Isaiah kapitulo 40 bersikulo 18. Pakibasa. Isaiah 14.
Isaiah 40 bersikulo 18. Ay, 40. Oo, 40. Versikulo 18. To whom then will you compare God? What image will you compare him to? Oh, moingon sila nga wa man na namo gisimba pastor, simbolo ra man na sa Ginoo. Usa giingon sa Isaiah 40:18, to whom will you compare God? But pasabot, unsay inyong isimbolo sa Ginoo? Dili masimbolohan ang Ginoo kay ang Ginoo grabe kaayo ka mahimayaon. Wa gyud isimbolo. Giutro pa gina sa verse 25. Ate Joy pakibasa verse 25. Isaiah 40 verse 25. To whom will you compare me? Or whom is my equal? Says the Holy One. Wala lagi. Dili gyud masimbolohan, dili makumpara ang Ginoo. Insulto gyud na sa iya nga ikumpara nato siya sa mga hinulma sa kamot sa tawo. Kung inyong basahon gikan sa 19 hangtod sa 25, gi-describe gyud diha ang gibuhat sa mga tawo nga mukuha kuno sila og kahoy, di ba? Kung basahon nimo sa verse 19 hangtod verse 20, 21, 22, gi-describe gyud diha ang kanang mukuha kuno og kahoy. Unya kay ang sinapsapan nga uban nga kahoy isugnod, unya ang katungtuang bahin sa kahoy nga gihulma gihimo ng Dios, unya giludhan, gisininaan. So, how do we love God? Higugmaon nato ang Dios labaw sa tanan. Pinaagi sa unang sugo, walay laing Dios gawas kanako. Ikaduha, ayaw pagluhod ug bisan unsang larawan. Ikatulo, nga sugo, ayaw gamita ang ngalan sa Dios sa walay kapuslanan. Ato na nang gi-discuss didto sa initaw. Initaw ba to katong garitrita? Nga bisan ka ng mga pulo nga sus. Jesus magyana po. Ngalan magyana sa Ginoo. Nganong ato magyung kagalahan ang ngalan ni Jesus. Nga ngalan magyana sa Ginoo. Nganong himuon magyana atong ekspresyon nga sa kadaghan sa ngalan sa tibuok kalibutan, nganong ngalan pa magyud sa Ginoo moy atong ibundak. So nakasala gyud ta ana mga kaigsuunan. Kinahanglang tahuro nato ang ngalan sa Dios. Ako na ning nasulti atong dito ta sa beach, may patong batang gamay nga gadulag computer nga nasipyat. Ang iyang gisulti ay kagaw. May pa ang kagaw bata kay kagaw pa iyang binuangan. Nganong ang mga tawo Jesus mangyud moy sus mangyud moy ibundak ang pangalan sa atong buhi nga Dios. So, kung nahigugma kita sa atong Ginoo, tahuro nato ang iyang ngalan. Ikaupat nga sugo, hinumdumi ang adlaw ng igpapahulay. Magahin og usa ka adlaw alang sa pagsimba. Now nasayod ko nga because of providential hindrance hapon ra gyud ang pagsimba sa iligan, but it doesn't mean to say nga sa buntag butan-aw mo og TV. Butan-aw mo og salida. No, bisan pa og hapon ang panagtigom diha sa iligan, sa buntag take the opportunity nga maminaw mo og Christian song or maminaw mo og audio Bible or di ba ka mo apil mo sa pagsimba namo diri sa Cavite. Makapaminaw mo sa wali. Samtang gaanda mo sa panimbahon sa hapon kay the whole day should be set aside for the Lord. So, mo ka na ang suma total sa balaod sa Ginoo. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Sa unsang paagi, first 4 commandment, mao kana ang specific kung unsaon nato paghigugma ang Ginoo. Ikaduhang papan sa balaod, higugma ang isig katawo sama sa kaugalingon. You shall love your neighbor as yourself. So kinsa man ang neighbor? Ikalimang sugo, tahura ang imong amahan ug inahan. So pagtahod usab sa mga naa sa katungdanan ug awtoridad. Mao nga kung mutubag-tubag ka sa imong boss, insakto ra gyud nga i-terminate ka sa trabaho kay wa kay respetar sa imong boss. Mo man na siya. Sugo man gyud na sa Ginoo nga tahuron gyud. Mo nga nang kasagara sa mga magwilga-wilga. Uy, mahilig ra ba gyud ang mga Methodist ug mga UCCP ang mga wilga-wilga. Mo nang kanang mga mahilig magwilga-wilga, mo ginay mga tawo nga kuan dili kung bisan pag dissatisfied ta sa atong mga amo, ato ra nang iampo. Pakita nato sa ila ang kuan, ang maayong ehemplo. Dili kay wilga-wilga ta nga gusto nato silang pabagsakon. Dili ingon ana. Kay
Ang Ginoo mo'y gabutang sa ila sa katungdanan, ang Ginoo po'y magtangtang kung kabubuton sa Ginoo. Tahura ang imong amahan ug inahan. So naglangkob usab ka na sa pagtahod sa tanang naa sa katungdanan. Usa bisan pag for example di mo ganahan sa mayor sa Iligan, example lang ha, wa ko kay balo. Ayaw gyud mo og daot sa iya. Iampo. Kay munay katungdanan nato nga moampo, dili mo daot. Kung dunay tawo nga modaot, moingon ra tag ato nang iampo kay kuan munay katungdanan isip mga katawhan sa Ginoo. Ikaunom nga sugo, ayaw pagpatay. Hatagan og bili ang kinabuhi sa ubang tawo. Ikapito nga sugo, ayaw pagpanapaw. Pagka matinud-anon sa kaminyoon. Ikawalo nga sugo, ayaw pangawat. Tahuron ang gipanag-iya sa isig katawo. Ikasiyam nga sugo, ayaw pagsaksi sa dili tinuod. Ayaw pamakak. Pagka matinud-anon sa kamatuuran. Ikapulo nga sugo, ayaw pangaghop. Ayaw kasina, ayaw kainggit. Kinahanglang limpyo ang motibo og huna-huna. Dili ta mainggit, dili ta masina, jealousy, covetousness. So, ang sipyat nga panghuna-huna sa mga tao mao kini. Unang sipyat. Di ba pastor? Wala may bisag kinsa nga perpekto. Busa, wala ang Dios maglaom kanato nga seryoso natong sundo ng iyang sugo. Kay, di ba, no one is perfect, pastor. Umanay palusot sa daghang mga tawo. Pero unsa may requirement sa Ginoo? Galatians chapter 3 verse 10. Ang requirement sa Ginoo, kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod mahimong tinunglo kay ang kasulatan nag-ingon, tunglohon sa Dios ang dili magtuman sa tanang gisugo sa balaod, sa basahon sa balaod. So, ang gi-require sa Ginoo mga kaigsuunan, 100% obedience sa balaod. Gani ang giingon sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 10, kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. So pila ka sala ang makapaimpierno sa tawo. Usa lang kasala ang makapaimpierno sa tawo. Kay ang giingon diri ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. So, usa lang kasala mga kaigsuunan ang gikinahanglan, impierno na kita. Kaya ang gipangayo og gyud sa Ginoo 100% obedience. Unsa ang resulta sa pagsupak sa balaod sa Dios? Tunglo. Mo kini giingon sa Galatians chapter 3 verse 10. Ang resulta sa pagsupak sa balaod sa Dios, tunglo. Adunay giandam nga silot ang Dios. Mao gina siya ang resulta sa pagsupak sa balaod sa Dios. Now ikaduhang sipyat nga panghunahuna mao kini. Ug daghan gayud kayang nagsulti niini. Nalipay na tingali ang Ginoo nako Kay bisag unsaon, gisulayan nako ang pagsunod sa tanan niyang balaod. So nakita sa Ginoo ang akong effort, ba effort? I-honor na sa Ginoo ang akong effort. Basta ang importante naningkamot ko. So asa siya nagsalig? Sa iyang kaugalingon, sa iyang effort. No, mga kaigsuunan, ang giingon sa Romans chapter 3 verse 19 and 20. Bisan pag unsaon nimog pagpaningkamot nga sundo ng balaod, di jud ka maluwas. Dili na mo i-purpose sa balaod. Nga ang imong conclusion, musunod ka para maluwas ka. No, di na mo itumong sa balaod. Ang giingon sa 19, karon nasayod kita nga ang tanang sugo sa balaod alang lamang ni adtong nailalom sa balaod. Aron wala kitay ikabalibad og karon ug aron mailalom ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod, take note of this, ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tawo nga siya nakasala. Unsa ang purpose sa balaod? Ipahibalo sa mga tawo nga sila makasasala. Ipahibalo kanato nga kita makasasala. Ipahibalo kanato nga nahailalom kita sa tunglo sa Dios, gumikan sa atong sala. Moora gyud na ang purpose sa balaod, to pronounce us as guilty. Di ba? It's the law that pronounces us as guilty. Pero ang balaod wala gayoy provision para sa kapasayloan. Ang balaod walay provision para sa kaluwasan. Diri mi sulod ang grasya sa Ginoo. Because the law points us to Christ. Ang giingon sa law, obey me perfectly. Muna giingon sa law, obey me perfectly. Ang giingon sa law,
you are guilty. You are under God's curse. Curse. Muna ang pronouncement sa law. Pero ang giingon po sa law, dagan padulong sa grasya sa Ginoo kay naa didto ang kapasayloan. Kung mutan-aw ka nako, muni giingon sa balaod, kung mutan-aw ka nako, tunglo ra ang imong madawat. Kung mutan-aw ka nako, pronouncement of judgment lang ang imong madunggan. Pero dagan padulong sa grasya ni Kristo kay anaa didto ang kapasayloan. Muna ang tumong sa balaod. I-inform kita nga kita makasasala og nahailalom sa tunglo sa Dios. Dili ang tumong sa balaod nga atong iwali umiingon ta nga buhata ang balaod sa Ginoo para ka maluwas. That's wrong. That's wrong. Walay maluwas pinaagi sa pagtuman sa balaod. The purpose of the law is palungon ang tanang self-confidence sa tawo. Kay gibuutanan magyud kayo ang tawo sa iyang kaugalingon. That's the purpose of the law. Palungon ang tanang self-confidence sa tawo ug ilid ang tawo ngadto kang Kristo ang tinuod nga manluluwas. So, unsa ang kapuslanan sa balaod sa Dios? Ang kapuslanan sa balaod sa Dios mao ang mupahibalo sa tanan nga kita makasasala ug nahailalom sa tunglo sa Dios. That is really the purpose of the law. Wala may lain. Ipahibalo sa matag usa kanato nga kita makasasala ug nahailalom sa tunglo sa Dios. Unsa ang gilangkuban sa sala? Kay ang mga Parisiyo ra ba mga kaigsuunan, nagtuo sila nga as long as wala sila nangabit, wala sila actual nga nangabit, ug wala sila actual nga mipatay, okay na sila, wala sila makasala. Hoy, ang giingon sa Ginoo sa Matthew chapter 5 verse 21 and 22, dili lang panggawas nga pagsunod sa balaod sa Dios ang iyang gipangayo, pati pa ang kinasuluran nga pagsunod. Verse 21. Ang giingon din niyo, nasayod kamo nga ang mga tawo giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini sa hukmanan, apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isig katawo manubag niini ngadto sa labawng hukmanan. Ug bisan kinsa nga muingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impierno. Ang pagpatay di ay dili lang sa aktual nga pagpatay. Ang pagpatay di ay bisan pa sa kasing-kasing. Ang kasuko nga imong gibalikas ang imong isig katawo sa imong kinasuluran, equivalent na din na sa murder, sa pagpatay mga kaigsuunan. So, ang gi-require sa Ginoo nga sundon ang iyang balaod, nga sundon ang iyang balaod tanan, ug sundon ang iyang balaod sa kinasuluran, dili lang sa panggawas. For example, sa balaod on adultery, Matthew chapter 5 verse 27 and 28. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw pagpanapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babayi uban sa daotang tinguha nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Bisan pag wala kay aktual nga kabit, wala ka nakihilawa sa ubang babayi, aktual. Pero sa imong kasing-kasing uhuna-huna, mitan-aw ka sa babayi nga dunay kaulag sa imong kasing-kasing, equivalent na sa adultery. So, ang sala di ay dili lang sa panggawas, aktual nga buhat, ang sala bisan pa sa pulong ug sa hunahuna. Muna siya. Unsang matang sa pagsunod ang gipangayo sa Dios. Dili lang panggawas kundi kinasuluran nga pagsunod. Dili lang sa panggawas nga binuhatan, kundi apil usab ang kasing-kasing ug hunahuna. Apil ang kasing-kasing ug hunahuna. Munay gi-require sa Ginoo. So, dirita magtapos karon sa atong Sunday School. Mubo ra ning Sunday School mga kaigsuunan, mutaas lang kini pinaagi sa mga question and answer. Nga kinahanglan matubag yun ninyo. O kinahanglan mapalapad ninyo. Ang insaktong tubag sa atong kasing-kasing mao kini. Makasasala gyud ay ko. Mao gyud na siya ang insaktong tubag. Human nga matun-an nato ang balaod sa Ginoo, ang konklusyon dili kining maningkamot gyud ay kong musunod sa balaod sa Ginoo para ko maluwas. Wrong conclusion. Ang konklusyon gyud kining makasasala gyud ay ko. Kay ang gipangayo sa Ginoo dili lang di panggawas nga
pagsunod kundi kinasuluran. Nya dili lang 99% but 100%. Isa ra kasala ang gikinahanglan impierno nako. So, ang insaktong tubag sa kasing-kasing makasasala gyud ko. Wala ko'y paglaom nga dawaton ko sa Ginoo pinaagi sa akong kaugalingong maayong buhat. Muna insaktong tubag sa kasing-kasing. Gikinahanglan nako ang pamaagi sa Dios alang sa akong kaluwasan. Dili ako ang mangitag pamaagi, ang Dios mo'y nangitag pamaagi. Ang pamaagi sa Dios mao ang pagluwas pinaagi sa kapuli o substitute. Importante, this is one of the core doctrines of Christianity, kining substitutionary death and resurrection of Christ. Ang pamaagi sa Dios mao ang pagluwas pinaagi sa kapuli o substitute. Si Kristo ang kapuli. Siya ang misunod sa tibuok balaod sa Dios ug siya ang nagpakamatay dito sa krus aron mabayaran ang tibuok silot sa sala. Kinahanglang musalig ako kaniya lamang. Salvation by grace through faith in Christ Jesus alone. So that ends our lesson tonight. O hinaot nga ma-communicate nato kini sa mga katawhan ugma sa panagtigom diha sa Iligan. Ay mga pangutana, Pagkalisod ng Bibiyernes. Comments o mga tanong? Always.